Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga luhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad, sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa antubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Diha sa Salmo 119, versikulo 105, ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanako ug mao'y kahayag sa akong agianan. Versikulo 6, tumanon ko gayud ang akong mga panaad sa pagtuman sa matarong mo nga mga pahimangno. Salmo 119, versikulo 129, maayo kayo ang imong mga pagtulunan, busa gituman ko kini sa tibuok kong kasing-kasing. Versikulo 130, ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og hayag, ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Sa dili pa kita magpadayon sa tuon sa pulong sa Dios ni nga adlaw, sama sa naandan gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa kakalag kung ana pa bay mga sala nga nahibilin diha. Mga salang nabuhat nato yung adlaw o gikinahanglan nga kini atong isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan aron kini malimpyuhan kita o nga kita maandam sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton karon ang 1 Juan 1:9 nga prinsipyo nga nagkanayon, kung isugid ta nga atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala o magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Alang kanimo dili magtotoo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton aron ikaw makahimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Busa ang tugon diha sa pulong sa Dios sa mga buhat 16:31, kini na kaniyon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, magampo ta sa hilom. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami sa lawas, kini timailan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa. Salamat sa imong gugma, kaluoy, grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga followers o mga igsuon diyan ni Kristo. Giambi-ambi kamong tanan. Padayon kita sa ato pagdupot sa atong tunanan nga giuluhan og apostasy. Mo kana in English, apan sa Binisaya apostasia. Okay, padayon ta sa pagtuki ni ini. First of all, apostasia
O kung imong hinumduman ang kahulugan nining maong pulong stasia, kini sa in English, it's a noun. Noun nga nagkahulugan og to stand. Pagbarog ba? Pagtindog. Apo, nagkahulugan kini og away from. It is the origin niining maong pulong nga verbo aphistemi. Ug busa atong nakita nga ang pulong aphistemi producing apostasia is the origin nining pulunga. The noun nga nagagikan sa verb o it is a reference dinhi ngadto sa worldwide apostasy nga nagalakip sa negatibong kabubuton niadto mga di magtotoo toward sa God consciousness. Ikaduha, ang negatibong kabubuton sa dili magtotoo ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, o ang ikatulo, the negative volition of some believers ngadto sa pulong sa Dios. They are standing away from the Word of God. Although, ang context dinhi sa 2 Thessalonians chapter 2, nagahisgot kini o it's dealing primarily with the apostasy sa mga di magtotoo. Ang ilang negatibong pagtagan o pagtubag, their negative response, ang ilang kagahi o katiga sa ilang mga kasing-kasing atos pagkaamgo nga na ay Dios, God consciousness, ug busa, ang ilang pagkanegatibo nga atos may balita sa kaluwasan. So, kini nagpasabot og a standing away from or apostasy. And it is not a reference sa pagsakgaw sa simbahan. It's a reference to worldwide apostasy toward God consciousness and toward the gospel. Now, kining mga butanga o hitabua will precede muna kini sa di pa mobalik si Ginoong Jesucristo din sa kalibutan. If a falling away, a standing away may come first muna sa pagkahitabo, o compounding this prothesis, the man of sin may be revealed. Ang tao sa sala, mahimo nga ikapadayag. Aorist, passive, subjunctive, third person, singular, ani ang ikaduhang verb dinhi. Well, ang unang verb mao ang erkomai. The apostasy may come, erkomai. Apostasia mao ang subject sa maong verb. Kasabot ka? Karon, ani ang ikaduhang verb? Apokalupto. Karon, ang noun, pangalan, mao man binisaya sa noun, pangalan, nga that is derived from apokalupto is apokalupsis. Apokalupsis o ang pulong apocalypse nga gi-anglicized ang titulo sa libros pinadayag, the Book of Revelation. The revelation of Jesus Christ, Revelation 1:1, that is apokalupsis nga nagagikan. It is derived gikan ining verb nga apokalupto. Ang kalupto mismo nagkahulugan kini og to conceal something. Sabi ni saya, pagtago o pagtabon o sa kabutang. Apo means away from. Ang pagpahilayo gikan sa. So, it means ang opposite. It means not to conceal, kundili ang pagkuha sa tabon, to uncover, to unconceal, or to reveal ang pagpadayag. Ang giingon nga man of sin, this is a reference to the Antichrist. The man of sin may be unveiled or be real. Sabi ni saya, ipadayag ang iyang pagkatinuod nga siya. Ana ka na sa aorist tense in a point of time.
ipadayag na kini siya, he's going to be revealed human gyud sa pagsakgaw sa simbahan. Antong makita ang nagasunod-sunod ng mga panghitabo, the sequence of events nga may kalabutan niini karong taon. Now, kini atong giingon og son of perdition o son of destruction. Mao kini ang mga pangan, the title of the Antichrist is a reference to the Antichrist. Ug atong mamatikdan nga duha ka ngalan ang gidahan niini niya. The man of sin o the son of perdition. Ang perdition nagkahulog destruction, ang pagguba. Gitawag kini siya the son of destruction, gumikan sa negatibo niyang pagtagad ngadto kang Kristo. Og siya gitawag og the man of sin. Sanglit, mupatuo siya. He will claim to be God. Mupatuo ni siya nga siya kuno ang Diyos. Now, there is no greater sin. Wan nagyoy mas labaw pang sala than for man to attempt sa pag-isa siyang kagulingon to exalt himself in the stand in the place of God. Kining mao nga Antichrist is going to be the very embodiment of the quintessence of evil. Ingnon tawag, mao ni siya kinahingpitan sa pagkadautan. Kasabot ka? The quintessence of evil. That is why he is known, pinagin nining duha niya katitulo o pangan, ingon man ilado kiningingan lag uban pang mga pangan. So, gitawag kini siya og the man of sin og the son of destruction. Okay? Akong balikon, gitawag kini siya the man of sin og the son of destruction. Og sa panahon sa tribulation o panahon sa kasakitan, mupatuo kini siya nga siya mao ang Dios. Ug mulingkod niya siya sa templo sa Dios, agi og padayag ug pagpatuo nga siya kuno ang Dios. He is going to claim to be God. Small letter G. Mubalhin siya gikan sa iyang posisyon sa pagkakaroon din sa kalibutan. Mu-claim siya karong panahon na to be the vicar of Christ. That is, siya kuno ang direktang tinugyanan, the direct representative of Christ on the face of the earth. Ang atong isgutan din mao ang Papa over there sa siyudad sa Vaticano. The 109 acres over there just north of the Tiber River diya sa Roma. Ana sa amihanang bahin sa Roma, diya sa Italian Peninsula. Now, hari kini siya sa usa ka political empire nga nagtakuban, who is concealed niining kulto, niining religious system nga gisgutan diha sa libros pinadayag kapitulo 17 ug moabot ang adlaw nga tingali kanang nagalingkod diha sa trono sa maong pundok, mao kana siya ang Antichrist. Wata kay ba Siya kong gisulti, wata kay ba? Waman tay way of knowing ug mao bagyod kana siya ang gitumbok nga gidudahan sa mga Kristohanon. Pero I don't think mao gyud na siya ang ilang gitumbok. Now, si Pablo nagkanayon diha sa bersikulo 5 sa 2 Tesalonica 2. Wa ba mo makahinomdom nga samtang nakiguban pa ako kaninyo, ako kining gi-explain ninyo, ako mong gitudluan bahin nining mga butanga. Now, sa verse 6, and now you know, karon nahibaw na kamo, ana kana sa perfect tense sa verb nga eido. You have known in the past, uban sa resultang nga you still know it, that is, you believers in Thessalonica, if you still remember the doctrine nga gitudlo samtang diya pa ako uban kaninyo. Mao kini ang perfect tense sa verb eido. Ang pulong nga eido
It says time sequence. Kaniadto, karon, ug umabot pa. Past, present, and future. You have known in the past. Nahibaw kamo sa kaniadto. At a point of time, kamo nakakaton niya na. Namely, while I was there, samtang diha pa ako mong gitudluan og doktrina matupad ni Pablo. O kung inyo kanang gi-retain, ana pa ka na nagpabilin diha sa frontal lobe sa inyong kardiya, sa inyong kasing-kasing. Now, abi nimo, ang perfect tense, usa kini ka completed action in a point of time sa kaniadto in the past. Uban sa resulta, nga nagpadayon kini karong panahon na it is continuing at the present time. Ang gihisgutan nga present time dinhi, mao ang present time sa pagsuwat. They still should retain ining maong nahibawan nilang doktrina. Siya mingon nga inyo kining mga butangan na katunan, uban sa resulta, nga you still know those things if you retain that knowledge. O niya, mingon siya, mo kining inyong nakatunan. What withholdeth that he might be revealed in his time? Alright? Naunas tanan ang pulong nga what dinhi. Right? It doesn't occur. The word withholdeth dinhi, ana kinis present active participle neuter accusative singular, gikan sa ka verb. It is actually a participle nga gigamit dinhi substantively. If there is literally you have known, inyo nakatunan, uban sa resulta nga inyo pa kanang naibawan, the one withholding, the verb here does not per se need to withhold. Let us have a better translation ini. Nagpasabot kini to suppress or to restrain. Now, how valuable it is to be able to look at it in the original. Lamig ba kayo kung atong makita kini sa original. Apan yan tungwa ni ini, tingali, may numduman nimo kining verb chad ekko. Okay? Gikan sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 18, ngadto sa 20. Specifically diya sa Roma 1:18, gaingon diha og the ones suppressing the truth. Kini nagpasabot o to hold, kata, as a preposition that means down. It means to hold something down or to suppress. Ug diha sa Roma 1:18, kini naghisgot sa negatibong kabubuton ni adtong mga dili magtotoo. Kinsa misanong negatively ngadto sa God consciousness. They suppress their knowledge of the existence of God. Nasayod sila sa mga kinaya sa Diyos. Nga mo ang sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, or veracity. But they are designed to attract a positive response, positibong tubag, o sa pagdasig, pag-agda sa tao to seek relationship with God. Apa natong padayon ni ugma, no? Kay murag ning lapas naman ito pagkakaroon, dinhi kita mo hunong una sa pagkakaroon o sa ako nang iningon mong padayon tanini ugma ayaw sipyat sa pag subay niini, pagsunod niini. Okay? Dinhi lang una kita kutob ug magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat. Nining grasya nga among gipahimuslan, ubani kami sa among paggamit nini sa among ado-adong panginabuhi, ingon nga mga anak nimo, o hinaut nga kini, makalamdag pa ka na mong dugang sa pagpadayon, sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Salamat sa among Bible study through the YouTube, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.